nangka. Kisay mo mainan na pakod kog lami ano. Kanay pakod kog lami. Kana ba pakod kog lami. Dili kana labo mang na. Labo. Wow. Juicy. Oy. Biskut. Dili. Kamu na. Ayaw mo. Dili panghiwa dok. Ayaw alam dok. Dinli. Ayaw mo. Naon na. Magkakabinal, meron lang ko. Kami ako Kaya ka Pedro man na. La. Guys. Charot. Genre. Hiwa na nang ka oh. Jan and Feb. Kinsay familiar hani angan sa modre kamatis. Di, sili. Oh, sili din eh. Sili din na. sa mga kay Bombay. Okay. Lalahi gidig ngansa. Unsay ngansa inyo ni Jenle? Juan, kanang kamansi. Ate Sil. Awahin na na. Marindo na na school Dubai. Sa Marindo din na. Awa ka bantes Jenle. Pareha lagi si Bilin ug si Babu. Di nakuha na nanay. Nanay. Mata? Oh. Parehami. Pareha bitaw day. Di na ka bantay day. Awa day. Awa Bilin tanas ka Jenle. Tanas Jenle. Bantay ka? Wala mo siya makuha. Wala pa. Pero parehami. May tao. Guys, nami suki. Si Mama og si Joy kay manayaw ni ron. Oh. Thank you kayo. Thank you try. Ito si Muluyo. Ako di ko anon day ha. Paid until last. Oh, hanto di last payment. Di ka mo kog nangka, nagkunmig nangka. O di gi atay tagpilo ay ter. Hatag si ater kare. Okay na, hatag na. Okay na. Yarn. Oh, may palibre si Mayor. Ang Mayor, nara Mayor, oh. Salamat. Salamat, Sheng. Oh, huy, masigira man siya. Happy New Year, tita. Happy New Year bin na siya. Belen. Anak siya. Anak ko, tita, ay. Happy New Year, nanay. Happy New Year, tatay. Happy New Year, mama. Happy New Year, papa. Isay, iyot gently. Siya, kada adlaw lagi sig balik-balik to Happy New Year. Uy, ginuo ko in town. Kalami naman lang ani. Lami, ang ato man tayo focus ani ang nangka. Oy. Guys, ito yung jackfruit. Jackfruit. Dok, jackfruit. Dok. Ikaw, Dok, banognan sa kamukuha o sa subok, no? Kadang mada. Langka. Oh, langka sa Langka uban. sa Tagalog. Jackpot sa Bisaya. Babo sa Bisaya. Jackpot sa Bisaya daw. Unsa na siya? Baboy? Yarn. Babo sa Bisaya. Babu. I-open gug tarong Dukins ka to. Nya ato yan. Ikaw na lang Dukins yan. Oh. Ito ko liki. Dukin sa tiyan ni mo makuha ni Pibili na ha. Atiyan na gimode. Let me taste. Let me taste. Sige, tikman mo Dukins. I-focus ang mga kuadre, mga GoPro. Si Awa, mag-vlog ta English. Yung litani eh. Yummy! Cheers. Awa te. Sarap yun sa din na. Kanang pang commercial ba? Sarap. So delicious. Mura bang baluya? Kaano ba? Naluyag hiwa ipaningot oy oh. Grabe ha. Uy. Ang bango-bango. Padagan kasi chucho lahi mo ba? Saan na dong? Kaano? Hala. Binakugampahan. Ang bango-bango. Grabe ha. Ang bango ng langka. Pwede mo mga on? Ba? Ayaw yung Kain na kumain. tayo guys. Dahil dyan ayaw yung kumuha. Pagkuhan din mo di oy. Happy New Year. eating. Happy eating day. Happy Eating. Ikaw Miyang. Happy Mia. Happy Miyang. Kunin mo na yan lahat dyan, Re. Ayaw. Gamay lang kayo. Feel ko kaya mo. Morde na iyang kaunon. Ako mukhaon ko'y banat ko mayoron. Ikaw Jin Lay, banat ka. Busog ba kay ka? Naku mukhaon ko bisa pagbusog ko. Makahilis man na siya. Asa man? Ako ani. Tara. Alsa na ade padapri na dito. Ako dan to kita. Kuha gali. Uy, last time. Kuha lagi. Tanan kadako gipadana mo ka mama. Lagi na iya po gida. Oh, Ang iyong gida? Oo. Tamis kayo no? Oh.
Asa na? Kuan man siya kanang na ripe na jud maayo ba. I love it. Overripe. Basta ma-overripe, ganahan kay ko. Mo to akong pakuan. Ganahan di ka lagot-lot. Overripe. Ganahan kay overripe. Ang baho. Kasi juicy na juicy. Kuan dili kayo. Ano kay ba? 8% Pag dahil na mama overripe Pero na mas kayo. pero mas lamig yung ini. Itong Okay, lata naman siya. Babo! Lamian na isagol turon dyan di. Ay, naisaging hinugba niya. Ibutag ka ng turon niya. Sagol mo ng kalmian. Hindi ko lang No, ganahan sa kay kana. Lumpia Dria, ay lumpia rapper. Na, ay dagan na isilihan. Saging din ko na. Oh, kana, lami kayo no? Grabe ha. Yarn, kaon, bye. Ha?